Walay puas ang pagpahigayon sa operasyon batok iligal nga drogas ang kapulisan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Laing mga suspitsadong drogista ang nasikop sa managlahing buy-bust operation sa mga sakop sa Station 3 sa Lapu-Lapu City Police Office kagahapon sa hapon hangtod na pagkagabi. Nakuhaan ang mga dinakpan o mga ginagmayng pakete sa Shabu. Gipadayag ni Police Senior Superintendent Limuel Obon, City Director sa Lapu-Lapu City Police Office nga wa mulurang ang ilang pagukod sa mga drogista bisan atol sa mga dagkong kalihukan sa sinulog. Gidugang niya nga ang aksyon sa matag police station mo'y basihan sa performance evaluation kung naghimo ba sila sa ilang trabaho. Kanang ato ang effort is more on preventing good nga na ay mga mo gawas nga mga organized, especially nga magamit sila sa upcoming elections. So kining drugs usama gud din sa mga driving factor para makakommit og crimes. If you will remember before nga tungod sa drugs na sila yung mga hitman daan. So we will really prevent this to happen. That's why mas gipakusgan pa ang ato ang karong kampanya.